next few days ay Ilmusnong mithi. Maganduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Ilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sinubakan angkod sa lungsod sa Matalom, sakop sa lungsod sa Ilongos, nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o teorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin na gikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang unang nga teorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong teorya maisip nga way kapasikaran sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun. Sukat pa kanyan to hangtod karon wa man gibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglipkas sa mga pong nga manggawas sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Ilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Pangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puting pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o bitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo namang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita ug sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya og maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi ug ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun, mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Ilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Ilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sa madahon duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya ug adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ning kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa tinguan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo
Ang malitok nga mga pong sa niadto sa Katiguangan, kada labay nila sa salog, ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Ilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos niadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit, nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagin taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matod pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongos nong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hisuita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan og nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Gidukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s,
Ang pangu sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Hilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong bantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737 human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Hilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Hilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gihilagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tao. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang atake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsud sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa 1 ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag-giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago og nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud in taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod sa Ilongos. Lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento.
Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arzobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas dailas sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawang makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo. Nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Ang Salog River sa lungsod sa Hilongos mao ang usa sa labing dako nga agianan sa tubig sa tibuok Rehiyon 8. Kini mao ang naghatag og kinabuhi sa agrikultura sa tuto ka mga lungsod sa habagatang kasadpan sa isla sa Leyte. Gihatod niini ang tambok nga yuta pinaagi sa tubig nga nidagayday gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa nagkadaiyang mga dapit sa habagatang kasagpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Apan bisan pa man niini, aduna sa gihambin ang Salog River nga seryosong hulga sa kinabuhi sa matag hilongos nun nga nagpahipi lamang taliwa sa kaanyag ug sa kagrandyoso niini. Ang Salog River usa sa mga gituuhan sa katigulangan ug diin nagikan ang pangan nga hilongos. Sanglit kaniadto ang matag karon unya nga gihatod nga pagbaha sa lungsod giingon nga di na maihap ang mga kinabuhi sukad pa kaniadto ang nakutlo gumikan sa pagkaanod o ang pagkalumos o gituuhan nga sa pong nga lumos nahimo kining hinglumos o sa paglabay sa panahon nalitok na nga hilongos. Gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa 1 kilometro nahimo kining instrumento nga maghatod og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabarangayan sa amihanan nga bahin sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay baha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisoyan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga motabok ngadto sa Pikas Tampi. Apan matag-uwan yanol kini nga lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Sigun pa ni anhing Attorney Herminio Manuminyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan niadtong tuig 1901 na sinati ang grabing baha sa lungsod Silongos nga nigayot sa daghang makabtangan ug niwatas-watas sa karaan nga pantalan sa lungsod Silongos nga ginama sa mga tinapok nga mga solidong bato kaniadto panahon sa mga katsila. Niadtong 1948 usa ka puthaw nga tulay ang giugbok sa salog nga proyekto ni Gobernador Veloso. Apan matod pa nga wa sab kini makasustenir sa kabangis sa salog atol sa grabing baha nga gihatod sa bagyong Ami ug giyanor kini sa paglamoy sa baha ug ang tulay nga puthaw nahanaw daw buwa. Niadtong 1951 natagamtaman sa mga hilongos noon ang grabing kabangis sa harang salog sa diha nga gikuso-kuso ang lungsod sa Hilongos sa malaglagon nga bagyo nga Ami nga naghatod sa grabing uwan nga niresulta sa lapad nga pagbaha hangtod sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Hilongos nga matod pas katigulangan kutob sa dughan sa tao ang gilawmon ug nisanap sa lungsod sud sa pipila ka mga adlaw. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tao aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkakarga sa mga sakyanan sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso. Nagsugod na ang pagpundar sa mga lig-ong infrastruktura nga magdepensa sa lungsod gikan sa grabing nga baha panahon sa ting-uwan. Giplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa barangay Lahos na kini ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga lumulupyo. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang mga dump truck, loader o mga bakho. Ang salog sa usan ini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga hilongos nun. Gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman.
Pinaagi sa mga paningkamot sa mga hilungos noon nga masolusyonan ang maong suliran, sukad pa sa panahon sa mga naunang tao nga ni barog nga lider sa lungsod Silongos, way puas ang pagpinsar og mga pamaagi aron sa pagsanong sa problema nga mahatod sa salog. Og sa kasamtangan, nagbunga ang ilang tanang mga kahago. Nagkontrolar na ang bulog sa tubig sa salog. Kung adunay kusog nga uwan o di ba kaha, katalagman sama sa bagyo nga makahatod og baha pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang yod sa maong katuyuan. Samtang ang konkretong tulay sukad pa sa pag-ugmok nini hangtod karon. Padayon nga lig-ong nakaserbisyo og nakahatag og kasayon sa kinabuhi sa mga hilungos noon sa pagtadlas nila sa salog. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliyo-liyo ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana agyod na kulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na nausab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang orihinal gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini, kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s, tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, nyatong tuig 1906, ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ining nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Hilongos nun ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa ipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Ngimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda og man karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan, 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi. Dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa tulo ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod, gipalawman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalawom o pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton, mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kung dili manggani sa tibuok Rehiyon 8,
Ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga pagpahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Hilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongos noon sa kinabuhi. Tuig 1901, ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Hilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Hilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok yud lungsod sa Hilongos, labi na sa merkado publiko. Tuig 1951, ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongos noon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Hilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako ni Ulbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998 daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog nga ni Ulbo sa lungsod sa Hilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005, giyano rasab kayo sa paglamoy sa ni Ulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang Ancestral House sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisud-ong sa mga Hilongos noon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa-unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa na ining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaytas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongos noon, pabiling isog nga niharong sa mga hagit og di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongos noon. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport o mas naila kaniadto sa tawag nga landing adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro o gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Milgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa Banay nga Artadi. Ipakigsabutan ni Mayor Emiliano Milgaso ang amahan sa Banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Hilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongos noon ang makapahimos. Ug tuod man naangkon sa lungsod sa Hilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport,
sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kun SNVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamhanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugbahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugbahanan sa lungsod sa Hilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tugbahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugbahanan sa Dakbayan Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok Isla Leyte ug di man gani sa tibuok Rehiyon 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos ug gipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Hilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongos nong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyon di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na nakadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab gumikan sa kadaghan na sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Hilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yod ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Hilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa nang gawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan hasta pa ilang mga magtutudlo naglumbaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante o mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon ug personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata ug mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro intawon makita nila. Sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70, hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Hilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud mahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap og dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa og mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight way mahimo ang lokal nga pangamanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Hilongos ang Hilongos Airport apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap. Ang subong nga matuoran mao
nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo, sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Ilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021, niabot dinhi sa lungsod sa Ilongos ang mga inhinyero nga gipada gikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR o sugdan na ang development sa runway o sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niya atong panahon na, hangtod karon, wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan, wa kapaungis kahayag sa paglaom ang panggamhanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong panggamhanan gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto sa Pantalan niini samtang gikan usab sa tiilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukat pa kaniadto hangtod karon. Matag henerasyon aduna gyud mga individual nga mukulit sa ilang pangan ug mamahimong tatak ang ilang mga gama sa mga libro sa kasaysayan. Ang lungsod sa Ilongos sukat pa kaniadto wa magkuwang og mga tawo nga adunay talagsaon nga mga abilidad sa bisan asa nga natad. Sanglit ang mga Hilongosnon musugot man kita o sa dili usa sa nagpahipi nato nga mithi mao ang di ta magpalupig. Sanglit ang lungsod sa Hilongos wa man sab maiwit kung hisgutan ang talento ug abilidad. Mahimong dili nato malitok ang ilang tanang mga pangan sa taas nga kutay sa litanya sa mga Hilongosnon kansang pangan o mga bansagon ang nahipatik sa pangisip o panumduman sa nakalabayng mga henerasyon. Apan tuguti nga mga haskita karon sa suway nga paglabas sa ilang mga gama o mga obra maestra. Kaniadto kung adunay mga espesyal nga mga okasyon, birthday, bunyag, kasal, tapos pista o guban pa, ang bugtong handumanan mao ang mga hulagway. Kaniadto di gyud mawani ang usa ka hining bilbar kung kinudakay naman lamang gani akong hisgutan na Diyos mano hining diha sab si Emil Kudakir, Kimon ug ang legendary nga si Medi o kung adunay mga okasyon sa Central, Christmas party man o graduations kabataan, ang mga anak sa mga pamilya nga medyo tubig-tubigan aw sa 10-20 gyud oy ang padulngan. Ambot nga no, mura gyud kag ibayaw samtang nagkaon ka sa halo-halo og salami kayong siupaw. Naghisgot naman gyud lamang tagpagkaon og hidlaw kag inutok nga alikway, makahinumdum gyud ka sa inutok ni Manabiatris bay. Sa humog kayo nga mga linat-an, ingon man ang kalami sa mandunggada nga isumsuman adto ra gyud kana ka Manatisyang, People's Kitchenette og kahuling punyang makalimot ka kahasyo sa lata kayo nga balbacoa ni Tolo ang nahimong simbolo sa barbecuehan bay. Klaro basta taw si Mana Pilon o si Mana Iyay inig kahungman og panyoto kay busog man kayo aw tulakan na gamay pre sa haot kayong tuba ni Turi onya og ang tuba pait kayo ang libak ko nila niya adto no kay ang mga manananggot nga sila si Iti ug Pedro. Pero sa mga sungog-sungog, dili kayo sila magpalabis yo. Kay pirtir bang haita sa sunda nga ginama ni Manopilo. Kay simba ko umusan ko sa di maayo ting. Mabaw na pud tawag atiman nimo ang klinikan ni Doktora Gasing. Pero og sa sunda ni Manopilo maintimano ka.
Kay wa kay klarong sparring. At tujog pa sa mga kamot nila ni Mano Mundo o ni Mano Loring. Magmuskitiro kag naay sa amin. Pagpili lang ang kinsa imong ganahan nga manabtan sa imong nobina. Si Upring ba o si Manadala? O sa tuba gusto hinamis gyud ang imuha. Soft drink sa katapat anang tuba palita tong Pepsi o Coke bakha sa kahisos o sa kahaygong. Pero kung imong gusto isumsum mga chichirya, aw adto kas tindahan ni manakuring ruwa. Inig ka pangahubog na, sogod na ang kanta-kanta. Sampiton dayon nila sa manodoming, kana kun way misa. Ngilngigas talento manodoming, oy. Mukito irag iyang mang kuyamoy, labinag sa karaang piano sa simbahan siya motapoy. Apan ato sang balikan kadiyot ang mga nagburuka. Kay og magdako gyud ang ilang kaso. Sigurado yun nga musampit sila sa serbisyo nila ni Attorney Juanito Rasa, Attorney Abay, o Attorney Loloy Bitirbo nga mga batikang abogado na apag si Attorney Basilio o adto husayon ang kaso sa sala ni Judge Alcuino. Kay kapoy maning lalis og buruka aw mangisnak na punta og suguon kag pan sa una. Sa kaatsin jud ka o di ba kaha sa katsaka. Ug apiki kag budget aw liberty is nakhaw sa lamang ta. Pero ug naa aw sa sita pero og gusto kag puto si kwati o puto rambol adto tas painitan tol sa kamimin oldog ug sa kaluisa ug magpalabi ka sa sikwati sigurado gyud kang maapiki. Malurong ka labi na og ang tabliya hinimo ni Mano Galyong, di ka kaha maghilak. Makahinumdum sa lami kaayo nga implanada ni Pulak. Unya ang imong motor nga Yamaha, adunay diferensya. Naaras dito og tunis ilaha, sukad niya to hangtod karon. Nagpinugtong lang yun gihapon ang rolling rice mill ni Mano Maing. Nga karon gipadagan na Mano Juning. Unya ka di man yun kalikayan, nga ang ligid sa imong bisikleta o motor o sakyanan, maplatan. Wa nay laing mga pangan ang musantop dayon sa imong isipan. Kundili ang mga hari sa bulkitanan. Mano Kokoy, Mano Amang, Mano Binsyo, Mano Inyong. Apan lahi po itong kalakis, Mano Frank. Kay kargatanan man itong isa bisang unsang trabaho Uso kayo niya ito panindutay sa Carsonis brother. Magpailin-ilin lang ka. Asang imong gustong style mo salir. Kay naa ang stalwarts, New Yorker, Red Sun, Westward, Garlast, o ang Dennis Clutter. Naay daghang panapton nga kapilian sab kaniadto. Sa kababing Carpo, Leon o sa Kabitirbo. Pero og mga konforme sa bisti ang imuha, adto kas kamay o di ba ka katumasa? Ang kabataan niya to, suroy gyud ang ilang bisyo. Og muadto sa bato, sakay dayon sa sidecar ni Minggoy Pulik og ni Isming Rigo. Ang link-on gyud nga maghimo niya tong sidecar no? Si Mano Tirio. Hapit na ng kabataan niya to ting, ang nagtuli si Dr. Dodong Kaing. Ari na butas mga kalingawan. Sa sportsman o sa buwangan, di gyud makompleto bisag unsaon paglugro. Ugwa agripiri o Kristo nga si Mano Gonggong siyo. Sa basketball, sipa kayo yung pito. Sa buwangan, alirto sab kaayo siya mo karyo. Way laing nagtangag sa mikroponoting. Siya ragyod ang bugtong announcer, si Mano Buning. Pero sa kadugayan, diha na gyoy iyang relibo. Si Sir Suarez Dionisio, nga maayo sab kaayo mo abla og muulo-ulo. Pero ugway mga duwa o liga, ang mga bayong-bayong o saray ilang tapukanan. Adto ra gyud sa karaang bilyaran. Usahay mga lipay, usahay sab mag-away. Kay sa bilyard sila magsugal na ay manglimbong na apoy magsigig bugal-bugal. Mabaw taon og referee sa mga nag-away si Mano Freddy. Pero dinhi lang tatakutob ha? Kay apigitas panahon. Ato paning sumpayan sa sunod na pud higayon. Di lang nato pag-aapikihon kay napabitay ugma pohon. Magsuwat pa ko og dugang basahon aron nga kamo dihang naminaw
maghandom sa mga nanglabay ta nga mga kagahapon. Nahalayoy, adto namin oy. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, ang makanan ba yung yuta kay na lupa ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pinanglanon sa construction. Ano na sila ay wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di pa kaha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ay ready mix concrete Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Naosab sila sa Silvia Aquino Street sa eskina sa Calvi Canonay. O ingon man sa RV Flatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa Lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dan apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bandi. Concert sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz tamamalit lampian barato usok init kaling na ato na ta Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hit siya sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Flatsi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Ngita ka
ag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Adtuwa lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo. Unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa, kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Nangita ka bag di kalidad, nindot nga mga disenyo o pulido nga panimay, building o edipisyo? Ni ana ang tubag sa imong panghingnan part? Ni ana ang Kawad Construct! Kawad Construct! Napamatud-an na sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga disenyo o pulido nga pagkatrabaho nga edipisyo. Kawad Construct! Mahimo silang makontak sa mga numero sa landline 567-6833 or sa mobile phone number nga 0949-9929-106 o padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Garantisado nga nindot na ug pulido pa gyud ang pagkatrabaho kay Gawad Construct gud na. Gawad Construct! Nagsumong-sumong ka na ba o pinangita din sa lungsod sa Ilongos ug maabangan nga Flower Homes Apartment, Charles Dorm o di bakha commercial space? Ayaw nagapikiha niyang kagalingon guys. Ni ana ang tubag sa inyong gipangita. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Safe, limpyo, hamugaway, adunay privacy, presentable ug accessible sa bisan asang dapit sa lungsod sa Ilongos. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0953-109-4210. Aron nga mahatagan og tubag ang imong mga pangutana. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Unsa pa imong gihuwat? Kunta ka na kay basig maunhan pa hinuong ka. Ang JC5 Space Rentals ana nagbase sa CV Alquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Ilongos. Kunta ka na ang JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Alang sa inyong mga mahinungdanon nga mga okasyon, tapok-tapok sa inyong pamilya o get together sa inyong mga barkada, suway part ang Rafael's Resort. Aduna sila ilapad yung wanang nga haom kayo sa bisan unsang okasyon, birthday, bunyag, kasal, o uban pang mga tapok-tapok sa kompanya, pamilya man o mga barkada. Samtang naasab sila mga lawak nga kapahulayanan sa inyong mga bisita, mga lawak nga kumpleto sa mga moderno nga mga amenities sa presyo nga reasonable ra gyud kayo. Rafael's Resort. O gusto kag mag-relax, chill ko yung pamilya, mga amigong mga amiga o baka mga bisita, nagpaabot sa mo ang cafe sa Bayside. Adik pa yun og maabi-abihon ug tamis pagpahiyom ang ilang mga staff sa Rafael's Resort. Ang Rafael's Resort adaan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos. Adto na ta sa Rafael's Resort. Nangita ka ba og mga tao nga di lamang kay maantigo kundi eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo sa panimay or building, muhimo og plano sa usa ka estruktura or edipisyo? Dili na problema kay naa na sa lungsod sa Ilongos ang Viterbos Architects and Plumbers. Viterbos Architects and Plumbers. Mo install sab sila og moayo og mga tubo o di ba ka pipe fittings of water supply, sanitation, heating or cooling systems. Way problema naa na sa Viterbos Architects and Plumbers. Anaan lang sila nagbase sa Dan Captain de Bilbar sa Hadpa kun home along the Paril sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong pakisusi, kontak ka lang ang numero nga 0949-9929-106 o di ba ka padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers.
Lami nga pagkaon, desente, presentable ug gamugaway nga palibot, paspas ug nindot nga serbisyo. Aw, George sika ana ta mga amigo. Klase-klase nga mga lamian nga mga sudan ang imong kapilian. Ug aduna kay mga importante nga mga bisita, dili gyud ka mauawan mo dala nila diri sa George Chikaan. Aduna sab sila hamugaway nga lugar alang sa bisan unsa nga party, seminar, convention o meeting. Ana sab sila catering services sa bisan unsa nga okasyon nga mopahaom sa inyong budget. Tawagan dayon ang numero nga 0929-839-9459. Ang George Chikaan ana himutang sa Captain F. Flordelis Street sa lungsod sa Hilongos. Ato na ta sa George Chikaan. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Kunta ka na ang Sunmax Solar. Hey! Kapoy naglaba! Ayaw ka balaka! Kay na ang solusyon! Tuol ra kaayo! Laba day laundry siya! Oh, ay, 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 ay! Oh, ay, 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 ay! Hugaw na ang sanina Ayaw nagpagduha-duha Ihatod lang dayon diri kami na ang bahala Paspas nga serbisyo, di ka maghulat dugay Limpyo ug umot, preskong-presko kaayo day Labaday, barato ra kaayo, sulit yun day Kalidad na serbisyo, di ka magmahay Sa Labaday Laundry Shop Happy ka pirmi day Kadahan ka og tuna belly, panga o tuna sushi o guban pang mga tuna products, di ara diri part ang imong gikinahanglan sa Mateo Gen Frozen Products Trading. Naara sa Kali Kanunay sa lungsod sa Hilongos. Mga nagkadaiya nga mga tuna products, buntot, tuna cubes, tuna steak, tuna portion, tuna strips, mga processed tuna products sama sa tuna tocino, tuna embutido ug uban pa. Naasab sila golden pampano, salmon strips, salmon head, squid ring, squid tube ug uban pa. Adto lamang ang Mateo Gen Frozen Products Trading. Naa sa Kali Kanunay, duol sa Barangay Hall sa Barangay Sentral. Mahimo silang makontak sa numero nga 0912-9828-708. Samtang mahimo sab ka makita ang ilang mga produkto sa ilang Facebook page nga Mateo Gen Frozen Products Trading. Padangati lamang og mensahe sa messenger account si Jennifer Rola alang sa inyong mga order. Ayaw na paglangay pa, kay basig mahutan ka sa imong kinaham kayo nga mga tuna products. Adto ara dayon ang Mateo Gen Frozen Products Trading sa Kalye Kanunay, dool sa Barangay Hall sa Barangay Sentral sa lungsod sa Ilongos. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550 ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage. Nga na nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401 o baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366.
Cheesecake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. May Mumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw birnis? Anaan himutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit kanton, bami, pansit gisado, lumi, ug uban pa. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mi Mumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, lechon tray, mga taging sista ug uban pa nga magginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot. Madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa. Ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa ba gyud imong gipangita? Ato ana sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Nanginhanglan ka og mo proseso sa imong business permit, bago o renewal, registration, processing sa imong mga dokumento sa imong negosyo sa BIR. Aw, ni ara ang Tans Bookkeeping Services. Nasa kalye Santo Niño sa lungsod sa Ilongos. Andam nga mo eksplikar punto por punto sa imong tanang kalibog gikan sa proseso sa mga dokumento hangtod na sa mga komplikado nga mga implikasyon sa bayronon sa buhis. Ang CEO mismo sa Tans Bookkeeping Services nga si Silvana Lilibitan, Certified Public Accountant, ang mapasabot kaninyo. Pasas nga mo atiman sa inyong tanan nga mga panginahanglanon sa pagbandagan sa inyong negosyo. Tans Bookkeeping Services. Makiangayon sab kayo ang ilang mga fee sa bookkeeping services o sa tanan nilang mga serbisyo nga ilang gitanyag. Samtang mo proseso sab sila sa mga pagpatitulo sa yuta o uban pa. Tans Bookkeeping Services. Samtang gipailaila usab ang labing una nga locally made nga udong dinhi sa lungsod sa Ilongos, ang King's Udong. Usa sa madali-dali nga sudan sa atong makisunan sa labing barato pagyud kayo nga presyo. Ang udong busa tilawin na ang King's Udong ginama sa Barangay Himuaw sa lungsod sa Ilongos at bang sa Himuaw Elementary School. Mapalit kini sa Tans Bookkeeping Services sa kalye Santo Niño. Pangita lamang si Ma'am Lilibitan. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang tukma nga takna sa 93.5 Marion FM alas 10:25. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan
Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Mga igala, kumusta? Madong good morning na po, Dilongos. Kumusta na ikaw? Welcome, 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 welcome. Gustong Sa lain na sa ito papanag-uban sa Tulumanon. itasyon. Ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa Diha sa 93.5 Marion FM. tuman sa Sangan sa ito pinanggaon, maghihunanaon ng pangabaga sa man sa lungsod sa Ilongos. mapa Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Omos mo. Oy, Sangan sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. kumusta na Mayor Manuel Linlin Villahermosa. mahal kong ginumos mo. Ikaw ang akong inspirasyon. Sa gihapon. Kini yung boss nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga dili na bungoton. Najib Montera Cubio makigduyog nga pinanggahan ko takarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Oy, kabuntagon kay sunang ko ilungos doon ining adlaw mga higalang Sabado. Na all bado. Adlaw Sabado mga kaigsuonan ko. Pizza? Oy, pizza 21 na oy sa buwan mga igala sa Marso tuig 2026. Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga anak mo diya karos ka piskay, kadasi man ka maya. Inito pa nag-uban mga igala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Okay ra mo? Maagwanta pa? Nakaroon mga igala, pasaylo nga nadugay ta kay nalangay mangunta. Di ako gikuri-kuri bitaw gamay. Oh, gamay ra god. Mo nang ato na lang magitingob itaw ning atong mga small business sa ato mga gala nga pagsugod sa Tulumanon, no? Lesson pa kadto tong apikihon atong mga small business nga pangitaon ra ba ning mga puring og Manones store. Anyway, sa bando man ron. Parehang sa taong kunin so gamay. Usak semana ko ta nagsige ka high blood. Aray! Limang ka? Upat ka adlaw straight sige tag ka high blood. Aray! Napay mo kani ang dason sa mga komentaryo. Sige dol, birahidol. Aray! God. Kana dol, birahin na Marcos dol.
Unsang mapagan ka ni Sara Duterte, nasog ingon, ato apiladol. Aray! Lala. Good morning, Ma'am Alma Dator. Hello, mama nga na dilatar tagamay kaya da ko'y kuri-kuri aron nga wa na ito'y wa na ba isawisaw ba, no? Bi atong tanawan bi atong oh, wa na mga higalay kanaas ang atong live, no? Okay na, tawara. Epektibo. Oy, abiso dito od mga galas mga motorista. Oh. Ani ana? High blood na po tayo ni. Sabado ha. Wag bae. Sunod si Mana mga kaigsuonan. Aw. Lain na pong hampak na tong mga konsumidor. Ha? Lain na pong hampak mga galas mga motorista. Ngano man? Matod mga higalas mga pangagpas sa mga ekspertos merkado. O niya. Ang diesel musaka na po mga higalag balik 14 pesos labing minus. Jesus Maria. Karon agaw nakitaan sa Shell 120. Oh. Awa na 134 na napohon. Ang diesel, ang gasolina, musaka mga igalag labing minus 7 pesos. Hilungos atong lungsod. Dato ah. Pero ingon gyapon ang Inzo presidente, why crisis? Ingon wa na. Inggara makating. Anak ka sa devil. Matod ni siya. Gani dili kuno pausbawan mga igala ang mga presyo sa mga nag-unang palitonon sud sa duha ka buwan. Diin men taon ni sa padong. Oy, hagbay ra inusbaway. Aray! Hagbay ra inusbaway. Marusit. Ingon po na taga DTI nga ila kunong istriktuhon pag-monitor ang mga SRP sa mga tindahan. Oh, suggested retail price. Kay og mulapas kuno sa SRP, dako mga galaglapas sa suggested retail price, matod pas taga DTI, ila kunong taralon sa korte. Pamultahon, pilay multa, 5,000. Aray! Pamultahon, dakpon. Ang multa, 5,000. Pero sa kasaysayan, mga igala sa atong nasod, sukad na mugna kining DTI. Ambot og na ba sila nataral nga usa ka dako mga igalang tindahan? Posible, ang namaligsag anyel tingali ilang nataral. Ingon wa na. Ha? Mga namaligsag anyel, namaligsag dinagom. Oh. Namaligsag suka. Sabado ha. Wag bae. Moro doon na ilang nataral in town, no? Kana ram takutob ha? Diyan takutob. Kasi bandor baron. Minaw ba si Rene Idos? Aray! Good morning, si Rene Idos. Sunod si Mana ha? 14 mga igala nga labing minus 14 pesos nga osbaw sa diesel. Onya labing minus pod 7 pesos nga osbaw sa gasolina. Amot mo uli ba kog hindang ini kalakiha di na ba? Aray! Di sa lamang tingali no? Ay og muli ta, mobalik ra magipunta diri. Narabay dayang sugyot karon nga work from home. O work from home kuno. Ubida no? Doon saon malaman tong mga ang katotoa intawong mga kuan. Ha? Imbalsamador. Aray! Oh, mga imbalmer. Og i-work from home ag imbalmer, mo dada nilang patay sa ilang bahay, no? Sabado ha. Wag bae. Di man da, oy.
May gozo di mo na patang lawas tao no. Ingon wa na. Nahala. Diha salam ta gotob kay sa Bandoron, break tagamay sa kon high blood. Oy sa mga nagtinguha na itoon o kon ni ang kuan ba? Solar o kanang ilang ipa solar mga gala inyong mga supplies kuryente da sa inyong bahay. Na? Di atay kuan, na? Ayaw mo kay ko kay kontak lamang ko kay ato na tagaan o pagtagad. Ha? Depende sa unsay inyong plano kay matod mga gala sa atong kini ang amigo sa Sunmax Solar nga nagkitay up sila karon sa Rural Bank of Hindang. RBH Hindang ba? Oh. Nga ang bangko mo yung pahigayon mga gala sa financing. Ha? Kay kining solar mga gala nga kuan mekanismo dako-dako man ginahanglan, no? O gusto ka nga moandar imong refrigerator, imong mga aircon, computer, TV, uban pang mga ekipos ng mga panimay gawa sa suga. Doon na ni dako-dako mga galang kantidad. Gani daghan nga matod nila nindot unta pero di kabot, no? Pero nenay maadto, ha? Kay nagtay up sila mga gala sa Rural Bank of Hindang. Unya ang RBH Hindang na maoy mo kuan mga gala sa financing. Ato na mo sa RBH Hindang magbadad, no? Nala, og interesado mo, ato mo kauwaw, ato mo kaikog, ato mo kataha. Mensahe lamang ko. Ay ato na tagaag pagtagad. Hilungos atong lungsod. Small business good lamang gihapon eh. Anyway, dili man na ingon nga usara ka kuan, usara ka package, no daghan man eh, nay gamay-gamay, nay dako-dako, nay labing dako, no? Og usa ka mansyon itong bahay, aw dako kuno naging kinahanglan. Pero og normal ra mahigala nga mga appliances, normal ra nga mga kagamitan sa mga panimay, suga, no? Adto po nang pertinaghan ng suga nga sodium. Dako-dako na po na. Og normal lamang madara na mga galas minimum nga package sa Sunmax Solar. Hilungos atong lungsod. Pag nangati kong mensahe ha, adto mo kaikog, adto mo katikog, adto mo kaawaw, adto mo kataha. Oo. Kay ato ng tagaan og pagtagad. Hilungos atong lungsod. Nahala. Alas 10:39 na mga galas kabuntagon. Now, kay Sabado man ron, relax ta. No? Atong hisgutan mga gala, history and culture man ta. Kini bang nawa ni sa atong panumduman, no? May numduman ra man ni mga gala kini mga kapilya o kining mga donay mga rebolto ba nga relihiyo kini ang singa ini milagroso panahon si Masanta. Oh. Doon ay daghan nga mga milagroso din nga mga rebolto, no? Gani doon ay mga kapilya. Usa niya na ang sikat kayo ni sa ato kini ang Birhin mga galas kanunay. Ha? Birhin das kanunay ba? Inahan man na sa kanunay panabang. Oo. Gani magpista diha sa Nobyembre 4. Kuha na diha dakong hikay, no? Dakong hikay. Nakalimot lang ako sa istorya ni ana. Nakutanaw ako Engineer Inday anak sa kaila maning nga pamilya ag kini ang kuan gyud ba? Nagsugod ining nakakaplag ining rebolto sa inahan sa kanunay panabang des kanunay kanunay kapilya. Atong hisgutan nagkiring nakahibaw ko ang ang. Sa kahibaw kong daghan na ninyo wa masayod din eh. Unsa man? Kana bang kapilya mga igala sa iskina bitaw Lamak padong sa Lamak Elementary School? Ha? Kanang padong sa Lamak Elementary School, ang iskina diha mao na ang ancestral house ni Marcial Alpante Cubio. Oh, sa mga Cubio na dito kutob. Tumoy. Wala pa rin uban dahil sa kinitumdan na mga balubo. No. Pero majority diha sa Daplins Dan, mga Cubio, no? Ilang Tio Tony, ilang Tio Mike,
Oh, kana. Jay Wilda. Sa eskina yun anang highway, sa di pa ka musud mga igala sa Lamak Elementary School, na dihay kapilya. No? Dari, wanim tagad anang kapilya ha. Oh. Sabay labasan ra. Wala nung kumasayo og unsa ning mga pamilya ha ang kini ang muangkon ini ba? No kay kuan man ni Otrira, Cubio, Alpante, unsa pa ni? Nakalimot na ko. O daghan ning mga pamilya ang kanabang mag-angkon-angkon panahon sa pangadji padung sa kapistahan. Unsa may Santos diya nga patron? Ang Santos diya mga igala mao ang San Vicente Ferrer. Hilungos atong lungsod. San Vicente Ferrer, no? Unsa may istorya niya na? Laki ni matod mga igala sa katigulangan na mo, no? Sa Banay Cubio nga kanang naas altar karon, no? So ito kuya JJ ini kay naguna ko ni Doza na ho. Kanang dibulto karon nga naas altar diha sa kapilya mga igala sa Lamak, San Vicente Ferrer. Kanyadto matod pa sa mong katiguangan nga katos Pedro Cubio, ang amahan nilang Marcial og Diploro Cubio, mananagat na to, taga Bohol ko to. Nanagat. Unya, skadlaw ana, kada labjog ni sa mga igala sa isang pukot, ang isang makuha, kadto ra kadtong tabla. Hilungos atong lungsod. Tuod ba? Kanamang, og unsa nang itsura karon ana, mao isang makuha, ano? Ang katotoang kahoy nga square. Oh. Pag una ni sa labjog, isang nakuha tong kahoy. Isang gilabay. Giri sa itsa sa iyang bukot, isang labay silang likod. Karon pag lagak na mo ni sa utro, pagbira pa ni sa mao mo gyapon kahuza isang nakuha. Hilungos atong lungsod. Mao gyapon kahuza. Aw. Isang gi sa libay sa lajo, namugsay sa sunahan. Pag lagak na mo ni sa bukot, purbida pagbira, ang mao gyapon tabla, samang tabla nga isang gilabay sa lajo, ang isang nakuha gyapon, way isda. Purbida po no? Kapina lang ito gamay muong. Aray! Way isda! Way isda nakuha. Oh. Pero nahasta makapila na kay gayon nga iyang gilabay glayo. O niya, wag sa kuha. No? Kada bira sa bukot, kantor katong tablaha. Oh. Kahukom dyan nga. Kapoy-kapoy kinsa-insag bukot, way kuha. Nga nung umuli. So nahinay sa pabugsay, ida na lang manggida agad to ang tabla, no? Agad to ang kahoy nga mo'y pirmi masod sa bukot. Idang gida, sakay sa baroto, mugsay uli San Juan, uling Malinaon. Oh. Karon na sa paglabay sa pila ka buwan, katuto ang tabla, gihimong tataran, no? Gihimo mga igalag karana ang unsay magamit sa bahay. Oh. Hiwaan na kamatis, tataran, o nakay bughaon, kana. Pero, sa ngadto-ngadto, sa gibutang ng Banggira, gibutang kong ng Banggira, no? Matod pa, nga, sa kadugayan, diyan na hindi buho. Na ba hindi buho ba? Na ba na purma nga drawing? Nga, murag tao. Oh. Hangtod ilang pasagdan. Pagkataod-taod, pila ka tuig tingaling labay, hingluta gyud pag-ayo na. Klaro na gyud kayo nga mura na gi-stencil ba. Oh, mura na mga galagi suwatag lapis. Ang imahe sa San Vicente Ferrer, Hilungos atong lungsod. oh. Og unsay porma sa San Vicente Ferrer, mao ka hingluta. Di po tingal ito madas, tigbas-tigbas na yun. Ha? E di ba ka sa sigig hiniwa-hiwa? Kaya mo agi na murag lapis ng imong hiwa-hiwaan, dili oy, no? Magpangaguntod-guntod tingali, pero
dili mga higala mo drawing nga sama gyud og hitsura sa kini ang mga imahe ni San Vicente Ferrer. Hangtod na nanugay nga hingklaro na gyud pag-ayo mga higala ang drawing, mao na karon na sa kapilya. Tanawa to. Oh, so kasi tanaw. Murag na-colored na mo tingali na ron, no? Why nihilabot ana? No? Why nihilabot? No? Pero na ang maong imahe nga nakaroon sa kapilya diha sa Barangay Lamak sa di pa ka makasuod mga higala sa padung pa ka ba sa kini ang Lamak Elementary School. Doon na nay ang mga kabanay, no, mga kadogo ni Pedro Cobio, mga sumusunod, higayon og pista, unya mo ni daghan naman ni pamilya, no? Agaw na hibaw-an lamang ini, o Trira, Cobio, Alpante og kini ang unsa pa ni? Nakalimot ako sa uban. Daghan ni kay mato ko mapista kay mukaon mo ko. Aray! Tambong ro kong kaon. Para kaya Gigi tingali masuhito ini. Kay Gigi kay una ko nis dodan na. Una nas dodan sakto ko sa tabjog. O kinsa ning mga pamilya ha ang kana bang magtinabangay sa pahigayon sa pista ni San Vicente Ferrer. Hilumos atong lungsod. Kana, no? So mo na, sama po nining diri sa kini ang kapilya mga galas kanunay. Na kanyadto drawing ram na, no? O tabla ra gyud bat? Para gud tabla ra pod gud kahoy. Unda sa kadugayan, hiluta mga igala ang imahe ni sa Birhen sa inahan sa kanunay Panabang. Hangtod karon, klaro na gyud kayo gani mura nang naimbus, no? Mura naman ka ng protrude na ba? Hingburot na ba? No? Ang imahe niya, colored na pod. Na-colored. Away ni tandog ana. No? Nakalimot lang ako sa istorya na kay panahon mo matos COVID ko. No, susuroy ko ba? Ngita ko mga ano istorya. Dinis ato. Mautana ako kong Engineer Inday diya sa nasa kuan MPDO. Okay, isa mang lola mo ay kuan ini, ha? Kirtikir. Og mo po nasayod sa Sugilanon ining Birhen sa inahan sa kanunay Panabang diha sa Kalye Kanunay. Mo nang kanunay kanunay oh. Kanunay Panabang. Dili kay kanunay always. Aray! Kani daghang mga namanata diha na, no? Daghang mga ni mana nakadabang manata ba, no? Manaad nga kada pista mo sinulog o diha sa kuan kapilya sa kuan Lamak. Amot og ang mga nanmata ini mga pamilya ra man tingali. Ha? Ano no, wako ko sito, mga tanan ko Ate JC o di ba ka di kuan Tony kay sila masilingan dito. Lahi po di anak mga kailan sa ato kini ang Sleepy Santo Niño. Sleepy Santo Niño. Diya sa Kalye Santa Ana ka kuan ka Mampapa. Ka Sir og Mampapa. Kuan lagroso po na, no? Pero na ang maong imahe. Unya do na pay daghan og maghisgot pa lamang taog may tungod bag kini ang kuan mga milagroso mga igala nga mga imahe. Di po ta maawahi di sa ato na? Dinhi mga galas lungsod Silongos. Naputi ato nga naman lagi mo adto pamatang simala. Ha? Ay naon og kada na ang dibuto ko mo ana. Indo na po na, no? Because it's a matter of faith, no? One cannot question one's faith man, no? Kay imo mo sa pagtuo. Pero og magisgot lamang ta mga igala og mga relihiyoso nga mga relic, di po maiwit mga igala ang lungsod Silongos. Dinis baybay na may pumpunan. Sa uban nga mga dapit na po ilang sa ka mga relihiyoso nga mga relic. Di sa to na po, no? Galing lamang kay
Mahinomdom rata mga igala kon. Doon natin pangadyoon. Hinomdom natin pangadyoon. Makahinomdom rata og nanatas kalisod kaadyo. Kaya bang nanatas sa sitwasyon ba nga hopelessness. Aray! Walang maingog Ginoo na to, ba diha? Oh. Diri pod sa bahas, napo diha ay kuan, unsa nga ini? Murag kapilya naman sa una gamay pa maguna no, sa una bungtod das masagay. Oh, gani adto kaniadto diha mga igala ang kanang Via Crucis kada Birhen Santo. Oh. Pero mo lagi na makailar makahinomdom ta mga lugar og Semana Santa. Hinomdom ta na. Senrix Bilos, why nidang ko diha? Aray! Dosa. Relax kayo. Madoron. Madoron, Rixen. Hindi na ma-stroke po tayo straight ako sa kasimana. Sige, soko. Ay! Ato lang tigomon. Nakabasa ko mga mensahe ng mga komentaryo ba kagahapon sa atong tulumanon pagkabuntag. Naghanak atong mga biba, oy, kanadol! Higidol birahidol! Aray! Laliman lamang oroy mo, no? Kaya trabaho, ahong istorya, ahong kasuko. Relax ta, Dixon. Relax ta. Kapoy pa ko kot-kuot diri sa mga wire ron nga wa nay kagaskas. Wa nay kanaas. Sa kuha na po, sa Martes na po pohon. Sa Martes na po pohon. Ano pa lingkawasa po taong kunin so ining kuha oy. Ha? Grabe yung mga negatibong vibes. Alas 10:54 na mga igalas kabuntagon. Oh, oy sa kuan nito na, pila na naman kasi manan eh. Marso 23 na Kalunes. Oh. Last week na, no? Unya human. Next week wa na. Semana Santa na. Ha? Semana Santa na. Oh. Wa may palansang din sa ato, no? Wala yung palansang. Gani kanya to makahinomdom ko na bang Semana Santa ba? Gamay pa kong bata. Gikan sa paghuman mga igalas Binidas Lokay. Oh. Human sa Binidas Lokay. Lunes Santo na yon, di na pwedeng mo katawa. Aray! Oh, gamay pa ko. 5 anyos pa ko. Kaya ito ang mulula. Oh, tanang ko pradiya, gi-applyan ko ito mulula ko. Tanang uniform, Del Carmen, kini ang Ulipis, tanang uniform na ang lula. Oh, mapagay sunod ni mama. Grabe daw mulula kay kanang reliyoso like ato nga pagka Lunes Santo kadto. Oh? Bawal na mga higala ang mupakitag ngipon. Saba diha. Wag ba Di na pwede makita ngipon. Kung katawa ka, lapdusan ka. Lapdusan ka. Di na pwede magdagandagan, di na pwede magkiat, di po pwede masamad kay dugay ko nung maadso.
Dugay ko ng maso. Oh. Og mosopa kas lagda katigulangan da latos ra imo na luhod kag asin. Oh. Dali ka usa. Kuan pa ko mga grade 1 ako ato. Oh. Kini laging bata, no? Duwa mi sa akong maguwang. Sa among ikaduha, Raab. Duwa mi, batak-batak ba? Oh. Kini sa bantalan, ditso pamanisdaan sa amo. Oh, gikan sa bahay, wa may git-git ni, ditso magawas. Napiki ba ko di duro ng dagan? Gawas ko, sirit ko gawas. Pag gawas mo na ako sa dagan sa kalsada, di as naplin sa kuan, napisambag sa una. Naligsan bitaw ko bisikleta. Oh, pagkaligis og bisikleta, inay nga kini ang tan-awon kag do na ba kay piang, do na ba kay kadaot yung naangkon, gilapdosan hinoong kong lola. Gilapdosan kong lola bakos. Aray! At kating aradsa. Ikaw pa'y naligsan, ikaw pa'y lapdosan. Kaya lagi, mauna. Mao lagi corona. Martes Santo man to, mauna. Kurisma karong dako, sige mo ko katawa. Nagduwa-duwa mo, ana. Mauna na. Lagi ko na pwede. Kaya nasamad maghang abing. Tuwa na. Di na maadso. Napagan pagkasama agahong mama. Aray! Napil pagkasama sa mama. Kaya ko nung pasag nagkabataan nga nagduwa-duwa. Pero karon wa na oy. Wa na, ultimo Billy Santo. Kiat mga tao oy. Kiat. Ambot ka og na pa bay magpanunay, magmotor. Kanang ilang gitawag bisita iglesia. Ambot kag napabagyapon na karon, no? Taliwa din ni mga higalang perting mahalang gasolina. Imagine na tanang simbahan imong lukbon gikag baybay padong maasin. Oh. Kada simbahan honong silpi. Silpi. Oh, para maydi. Oh. Lapila kog kalitro imong hurot ana. Gikag baybay paingon og kuan mga kuan tingali 4 ka litro gasolina motor lang. Oh. O panay labot sa mga kusog padagag motor. O nagkataw mga tambotsong kusog kadong tingog. Ato ng atangan og nabaghihapon, no? Magdahonog. Hey, kato lamang na obserbaran. No? Adili sa pag-unsa ba? No? Daghan lagi bisita iglesia. Pero mao lagi na, no? Kada abot sa kada simbahan nga maabtan, selfie. Selfie. Mangungingi ko nag-imong newsfeed sa Facebook ana og dili binignit. Selfies mga simbahan. Layman ka. Dili madag sip-sip ng Ginoo oy. Aray! Bisa pag imong lukpon ta ng simbahan og duaw, no? Bisa pag magluhod kag gas injo paingos ta ng simbahan sa tibok liti. O kung gulon kang pagkatao, pero di na ma-outro. Aray! Uy, alas 11 naman di ay. Nahala. Lapas naman ta. Sa sunod simana na ta magtingo bang higala o ka-high blood, ha? Sa simana na ta magtingo ka-high blood. Karon sa bando man ron, relax at ta.
Shout out ko nooy, tay pa. Atong sang kuano ni. Shout out. Shout out ko dol ni Gio gikan ni isa na ni gamay namo kadto ni litra. You know, Bilus. Shout out ni mo na Gio Daniel. Nala, wata igong panahon. Atod sa sunod simana na pud pohon. Matiga mo patag panyod to. Kalasangan mga Galaxy Tibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa to pinanggaon manggihunaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tong buutan ngamahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung boss galagad sa kanginan ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga dili na bungoton Najib Monteracobio manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Hilumos atong lungsod. Adto na Minoy. Daghang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Madong good morning Hilongos. Happy weekend. Soar high. Hilumos atong lungsod. Your talents are now showing.